Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaagan ninyo. Manausap kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsyon kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kanini mga igsuon, kay nakalapas ako og dako o yamot, sa hunahuna, sa pulong og sa buhat, og sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kanini mga igsuon, aron iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, magsadya unta kanunay ang imong katawan, tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagup nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom dili kaduha-duhaang nga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Giapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi-gisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo o ni Silas o misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel o gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa, gibalhog sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak o gilumpitan sa giakop nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo o si Silas nagampo og nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios, og namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit, milinog ug kusog nga nakatay-og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel, og nangabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadena sa kanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel og sa pagkakita niya nga nangabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyang nang layas ang tanang priso. Busa, gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, aniara kaming tanan.
ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan og miluhod nga nagpurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Unya sila gipagawas niya o gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus ug maluwas ka, lakip ang imong panimalay." Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituo naman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong tungka mo, nagtupos ka nako, o Ginoo. Ang imong tungka mo, nagtupos ka nako, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awitan ko ang imong kadayganan. Magasimba ko dito sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong dugong namon nagtubos sa o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpi ipadalingugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ang imong dugong kamot nagtubos ka o Ginoo. Ang imong tungkamot nagtubos ka nako, ang Ginoo maghingpi sayang gimo ka nako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalong tanang tud sa kahangturan. Ayaw pagbiyay ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong dugong kamot Nagtubos ka nako, o o Ginoo. Awitan ta ang Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, "Og karon moadto ako sa nagpadala kanako. Panwalay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Og karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo, apan sultihan ko kamo, mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kung dili mo ani kaninyo ang manlalaban. Apan kung mubiya ako, ipadala ko siya kaninyo." Og inigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala, ug sa pagkamatarong, ug sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako. Pailhon sila unsay matarong, kay moadto man ako sa Amahan, ug dili na kamo makakita kanako. Og pailhon sa silot, kay ang nagmando nining kalibutana gisilutan naman. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Ang atong mga pagbasa sulod ng mga simanahan, kabahin sa farewell address o panamilit ni Jesus nga to sa mga tinunan, kinighimo sa katapusang panihapon. Nanamilit na sila nga mubiya na siya ni kalibutan, ug mas maayo nga biyaan sila, kay kung dili biyaan, dili mapadala ang Espiritu Santo. No na iyang i-explain sa iya. So sa iyang pagbiya, hangyoon niya ang Amahan nga ipadala ang Espiritu Santo aron mag-uban kanila hangtod sa kahangturan. Wala naman siya physically kinahanglan adunay mukuyog kanila, kay kung walay mukuyog, magkatibulaag sila sama sa karnero nga walay magbalantay. Muna ang iyang promise, I will be with you. Karong sunod Domingo, umabot ka Domingo, sa ulo nato ang pagsaka sa langit sa Ginoo. Sa wala pa siya masaka, nag-promise siya, nagsaad siya nga, dili ko kamubiyaan, I will be with you till the end of time. Kana nga saad natuman, pinag siya pagpadala sa Espiritu Santo. So ang presensya niya sa mga apostoles pinaagi sa Espiritu Santo. Nga ilang pagadawaton, 2 weeks from now sa Pentecostes. Ang Espiritu Santo mo ay manlalaban kung sa kaso sa korte, doon naging kay advocate, lawyer o defense lawyer, kung ikaw ay manalipod ka nimo sa imong kaso, siya sa damay mong witness, siya ang mag-testify bahin sa Ginoo. Atong nadungog sa mga pagbasa, sa unang mga pagbasa, ang gihimo sa mga unang apostoles. Si Pilipin, itong naging Domingo, niyato siya sa Samaria, nagsangyaw siya. Daghan ang nakabing, nabunyagan, apan wala nila madawat ang Espiritu Santo. So si Pedro o si Juan, ang ato dito aron ipatong nilang mga kamot sa mga ulo, sa mga kadtong mga nakonverter o converts, o nadawat nila ang Espiritu Santo. So sa mga labi na sa biyahe ni
Pablo sa mga dito sa gawas. Kanuna ay nagdiya kaniya. Ayaw ato ditong lugar kay kusog ang panglutos o diri ka. Ang Espiritu Santo mo mugiya sa mga apostoles kung asa nila isangya o ang mayang balita kung sila na nalipod usab kaniya. Ipasidanaan na sila ni Jesus nga. Sa inyong pagsunod ka nako, maka sinati ka mong mga panglutos o persecution. Taralon ka mugikan sa mga sinagoga, ang uban patyon ka mo kay nagtuo sila nga sila nagtuman sa kabubuton sa Dios. O persecution, killing. Sa atong first reading karon, si Pablo o si Silas, gikuan sila, gidakop, gihubuan, gibato, gidagmalan, gipapriso o gikadinahan. Aron di siya makaikyas. Apan dito na itabo ang saka milagro, dakong milagro, nagkalinog tungkol sa dakong linog, abli mga pultahan, mga tangtang ilang mga kadina. Mo nga nahadlok ang gwardiya nga basing niikyas sila. Gusto niyang magpakamatay kay responsibilidad niya nga anong nakaikyas ang mga piniriso, pero gibugnan sila ni Pablo. Ayaw himuan na. Niya kami. Ug tungod natin igayon na natandog ang gwardiya kung sa may akong himuon aron ko maluwas. Tuo kang Jesucristo. Tungod ni to make the story short, gidala siya sa balay, gihugasan, ayo niya gipakaon. Ang tibuok pamilya nabunyagan o nahimong tumutuo o convert. So nakita nato ang giya, ang papel sa Espiritu Santo sa kinabuhi sa mga apostoles. Mo ni gisa at si Jesus nag-ingon nga sidaan siya nga kamulutuson apan ayaw kamo kabalak ako magauban kaniyo pinaagi sa Espiritu Santo. So kini usa ka saad nga angay natong batunan atong huptan. Maabot gyud ang panahon na kita moaging mga presdanan, mga pagsulay. Apan di kita pasagna kay naa kanunay ang Espiritu Santo nga mugiya kanato, mulig-on kanato, manalipod kanato, manlaban kanato. Manindog ang tanan para sa pag-ampo sa katawhan. Wala pa siya misaka ngadto sa langit. Si Jesus misaad kanatog laing magtatabang aron mag-uban kanato. Mag-ampo kita sa pag-ingon, Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang atong mga magbalantay sa hingpit, mutahan sa ilang kinabuhi sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga ginikanan ug ang mga magtutudlo, mamahimong buhing panig-ingnan sa pagtuo, ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-atiman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong espiritu. Mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa magsangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ihatag nato ang pinakamaayong sa atong pagbuhat sa unsay matarong sa ingon, ang pulong sa Dios mahimong buhing gahom nga hinungdan sa atong pagpamuhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw ug sa mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang yung Teopilo kamumot og George Balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga nangamatay makakaplag og pahulay ug bag-ong kinabuhi dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Amahan, hatagi kami kaalam o kaisog, pinaagi sa Espiritu Santo, aron kami malig-on og makanunayong mas musaksi sa imong gugma, diya sa matag kahimtang sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi ning mga misteryo sa Pasko, magmalipay unta kami kanunay. Ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimuntang tinubdan sa among kalipay nga tunhay.
Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Nga magmalipayon kami angay og matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa krus. Naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod ni uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi ko po sa panihapon, ikuha sa sakalis. Di pasalamat kanimo pag-usab, nihatag niini nga to siya mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwag sa kaluluwa
aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo naghahalad kami kanimo Amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton nga sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa mga atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay ang hinaria, ang gahong ng himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong si Kristo nagano sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kani. Manausap kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay kalinaw sa tanan.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo, kining santos nga Eukaristiya sa among kaluwasan, makatabang uta kanamo nining kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Amen. Ato nang naihala ng santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.